Ubay-ubay nga mga road concreting projects ang gibubu sa Kapitolyo didto sa lungsod sa Barili. Og makabato na usab sila og tarong nga supply sa tubig karon nga gibiding na ang bulk water supply project alang sa maong lungsod. Ania ang report gikan ni Sheila Gravines. Ibiding na sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo ang bulk water supply project sa lungsod sa Barili nga mokabat og 600 milyones pesos. Gawas ni ini, gastuhan usab sa Kapitolyo og mokantidad sa 2 milyones pesos nga road infrastructure ang 27 ka mga barangay sa maong lungsod. Gipaybaw kini ni Gobernador Gwendolyn Garcia ato sa pagsubo sa bagong headquarters sa One Cebu sa barangay Nasipit, lungsod sa Barili niadtong Domingo, Nobyembre 21. Nitambong sa kalihukan si Deputy Speaker Pablo John Garcia, Konsehal Pablo John Garcia IV ug ubang mga opisyal sa Barili. Ang paagi na to ani i-develop, identified na ang source, surface water, tulo ni ka hugna. Ug unya ang probinsya maoy mo develop ani bulk, apil na ang transmission sa tubig ngadto na sa distribution kay aron ang musaw klaro pod dili nga mga daan nga mga pipes apan inig agas ni ana ibaligya sa probinsya bulk water ngadto sa local government unit og ang LGU na maoy mobaligya sa katawhan. Gipasalig ni Gobernador Garcia nga iyang siguraduon nga makabot gyud sa tanan ang presyo sa tubig nga ibaligya ngadto sa katawhan sa Barili. Kinahanglan gyud angayan gyud labing dato ang probinsya dunay serbisyo sa tubig nga ang mga Subuanon in town adunay tubig level 3 apil na kanaba mo kat gyud na to shower ba. Gawas ni ini hatagan sa Kapitolyo og tag 2 milyones pesos nga kantidad sa pagpasemento og barangay road ang 27 ka mga barangay kapitan sa Barili nga nitambong sa maong kalihukan. Laing 200,000 pesos usab nga balor sa infrastructure projects nga ang kapitan mismo ang magbuot og magpili sa kondisyon nga malungtaron kini ug matagamtaman sa kadaghanan. Mahimo usab gamiton ang maong kantidad alang sa pagpalit og mga gamit sa opisina basta dili lang mga bangko. Matag kapitan nga present karon pag sumiter mo og resolusyon infra o mahimo sad ipalit ninyo mga gamit sa opisina pero ayaw in town kanang monoblock kay dali kayo nang mahurot. Huwaman ang kung namoy 50 huwamon ang 50 pagbalik 40 na lang. Pag taon ni mong G's kita ko mong away. Di ayaw na lang, ayaw. Kinahanglan infra aron dunay permanenteng mga bilin nga handrumanan. Matod sa gobernador, niabot na og kapin sa 500 kilometros sa provincial roads ang nasimento sa Kapitolyo, samtang kapin sa 100 ka kilometros sa barangay roads. Tungod kay ingon anak ka paspas nga atong gihimo, ang nahabilin na lang nga simintuhonon next year sa provincial road. Kaya mo maginutan na kung tulubagon ka ng provincial road man. Nabilin na lang ang simintuhonon 32 kilometros na lang. Sheila Gravines, Balita sa Subo.